Matthew chapter 16 verse 18. Ingon niya, "My church," and that church sakop ni Ginoong Kristo. Sa panahon ni Kristo, sa lugar ni Kristo, o sa pamulong ni Kristo nga ako ning simbahan. St. Matthew chapter 16 verse 18. And at the same time, kana nga simbahan dili mo sa mga kaatbangan si Kristo nagatukod ana. Ang problema ana, asa na karon ng simbahan na? Mo na iniingon si tawag ining Gregorio Saide. Ingon pa niya, page 5, ingon pa din eh, "To know world history is to appreciate the story of God's goodness to humanity from time of creation to the coming of Jesus, His Son, and story of salvation. World history shows us our relationship to God, to each other on this world." So para mahibaw-an nato si Kristo og ang kasaysayan sa paglalang sa kalibutan, dili mawala ang kasaysayan. Og even ang Biblia, niingon ang Biblia nga ang Dios magtutudlo sa kasaysayan. Unsa may gisulti sa kasaysayan concerning sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Encyclopedia International. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Time.